Hi guys! Good morning! Maadjong oras, ug asa man mo ron sa kalibutan. This is Supa, welcome to my channel. April 30 na guys, kulba na kadyo kay hapit nagmayo. Daghan na mo uli sa Bohol, unlod na paning Bohol dani. Unda malampuson gahapon guys, agahang pagninang. Sigal kong kaninang dani. Nagdilaman, bawian na laman, kaya waman pukoy aho, adto na lamas ninang. Namahaw na ba mo guys? Ako, arang namiagang tug, kaya arang tugnawa gabi eh. Kumusta man mo sa inyong mga kinabuhi guys? Unsa may inyong kalihukan karon? Kami, maghinahinay na po may tiwas-tiwas sa rigbungbong kay aghang mga panday. Kaulion na kuno sila. Bao, gila ay naguro. Unja, sa ahang sponsor, sa ahang mga sponsor, salamat kanjud yung tanan, mauna ni Gampurman na tiop-tiop na ko gamay na laman jay kuwang anja saga og bahin sa flooring puho na laman pud ni og kaluag-luag na importante di na ko mabasa, sarado na pud ko, di na ko mahuot og wakwak. Ja, pasalamat po kong dako sang duha ka panday kay bisag ipanglaay na diagi hapon ni unong gyapon sila na. Ja, si Undoy kaulian na jud kuno si Jagbohol. Salamat kun jung tanan sa kanay pagtimbay sang channel bisag inga nira. Na iniingon nga gaya-iya ra kuno ko. Di man pud pwedeng magpinaspas ko, di ba? Bitaw, salamat lamang po kaadyo sa inyong mga opinion o sa inyong comment. Pero sa adaghan-daghan ninyo guys, kasagaran dyan ning dasig muna. Salamat po kaadyo ninyong tanan. Kay ako, sang hitabo sa kinabuhi, naginusara ko, gusto na dyan ko mo surrender. Pero, tungod ninyo kay naaman mo, na-inspired man ko, nga di day pwede mo surrender. Samtang buhi pa na pa'y pag-asa. Pero lado pag-asa dari guys to as Quezon City. Bitaw guys. Nakahilak na po kus kalipay ganihang kadlawon kay nana po ining kuan nga mata kuno si Jag para sa Arcoba. Karon kunong di init. Salamat jud kaadyo sa tanan nga nagsuporta og nahuna. Salamat kaadyo sa inyong mga grasya. Nat panta Ginoo nay magbawas ninyo. Nja amping mo kanunay, natpuntakan nga na mo sa kanunay nga baskog sa mga panglawas. Kay mora dyan na yung ikabawas ninyo agahang prayers. Nja sa tanan-tanan, sa Saudi Arabia, sa Dubai, sa Amerika, sa Arkansas, ug sa Canada, salamat ka dyan ninyong tanan. Di naman nahingan lagtag sa tagsa kay bawa naman mo kinsa mo. Nja, labi na dyan sa ahang mga malumang kasing-kasing nga di dyan sila magpamensyon sa ilang mga ngan. Salamat jud kaadyo ninyo. Kay bawa na mo kinsa mo. Excited pug ko puhon-puhon nga maadyo na ag panahon kay gusto pug ko nga makikita ninyo. Unja. Usa pa da na agha jung gusto makaanhi mo dan isang pajag nga kamo may nakaingon nga naingani. Unja guys, karon mamahaw na pud mi kay magsugod na pud mi darig hinahinay na pud mi darig trabaho kay panglaay na niha mga panday kaulion na siguro gipangmingaw na guro ni sila mga uyab. Anja shout out day ko ni Sir John Ayag nga naa sa Cavite kay ba ko sir kaliwat kag bulanon. Salamat ka da sa tanan nga gipangmingaw na ho, gipangmingaw pud kunin jo mong pasayloa sa jud kunin jo nga di ko kanunay maka-upload kay wa pa lagi koy kuryente. Da mawiot pud ko magsig charge mo hanggang cellphone asang gitipid-tipid ag battery pero always Ginoo guys maka kuan ra gyapon ko. Kaluwas ra gyapon ko makapakuryente ra ko puhon. Salamat jud kaadyo ninyong tanan mong. Maningkamot lamang gyapon ko guys nga maka-vlog ko. Okay. Para di pud mo ikawa na. Road to 800 na ko guys. Salamat kaadyo ninyong tanan, apo ko'y mga bag-o karon, salamat pud kaadyo. Nga nahinungan ninyo gang vlog. Nja, shout out ko sa tanan sa mga Borato vloggers sa Bohol. Kumusta naman mo diha? Sa mananghilin sang nanay, Flora May Buholana, Terry Burst.
Ja Rosalie Mayura. Kumusta naman mo diha? Gimingon ako sa tang mga banding-banding. Nat pantanga pohon ug makaari mo dari kay arong makalagpod mo dari sang pajag. Ja si Alitz Borato pod ang ijaan nga nas Quezon City. Tits laag dari tits hapit na pod mati pohon laag dari basig pwede na mo biyahe kay wa na may wa na may curfew. A few moments later. Ja guys, mamahaw na taninjo. Gamong sudan. Agsalin gabi nga adobo og katupong salin nga isda. Mao na taninjo guys kay mag sugod na pud bisa mong tulumanon. Shout out daw ko ni Ma'am Karin Camacho watching from Japan. Ma'am, amping kanunay diha ma'am. Salamat sa pagtibaya sang vlog. Guys, nanapining ari-dari ka ng mga opisyalis ba dari sa pastry. Ay mag-meeting kuno mi karon na kuno taga Bucor. Ari kuno Sir Joey, bawhan ni nakapuhay meetingan adto na kuno pus manggahan. Bitaw kay basig katong pag-meeting na mo display miro kay wa man nagkakurom kay mga tao kay mga namang pika kaugalingang mga balaod. Basig si Sir Joey magpatawag kay arong kuan tanan. Ay mga tao di man mo minaw sa opisyalis dari. Jag mga katura ba mga opisyalis kay appointed sa Bucor. Mong paminawan naman ni unza og hani. Kay napamanggod puy daghang angay buhaton nun dani sa among kuan ba. Among face mo nang basig ag Bucor may magpa-meeting kay di man manuo sa opisyalis ang mga tao. Marang ara mong balitaan unza guys ug unsay meetingan. A few moments later. Guys, human akong ligo kay nag-uwat na ko magsugod ang meeting. Pila ra bay ligo isa ka balde mura pag niligong itik ba. Kay ijaot na laman bisbisan kay grabe sing alimuta dari. Uwat pa ko og nanag taga Bucor, dari mo kuno mo agi sa among street. Ja. Tayo talamon taon dya og unsay meetingan. A few moments later. Madong gabi ninyo guys. Da karon ikay namig panihapon dya. Manamang kog dungag. Dya si Untuera kuno pay magluto og sudan. Kanang maghinalang kuno si Jagmanok kay nakasikmoy man mig. Nakasikmoy man mig manok. May manok sa kon guys. Hinghap. Sungkit. Isikmoy na mo kay ninghap mas punuan sa kapayas. Gisikmoy na lang man namo kay ija ko nung hinalangan. Kay ganina guys nangita man si Jag awang. Awang ba to doy? Ja kay wa na may awang. Madugani kay dahay manok na sikmoy. Dala si Jag ko na magluto. Buota. Ja guys, nakapaway po kog haling-haling sa kadyo kay di may kala nila. Anda lamang gihuwaman. Ako lang may nimpalit ugas. Aw lamang gipatubilan. Kay arong makapaway pag kahoy-kahoy kay sayang paghangsin guys. Bag-on da magsikog kahoy maitom agsin. Bitaw lay manggod to sang gipuy-an sa una guys kay abuhan. Kuan manggod na kanang nay nabuwag ba. Di man pareha dari nga nara masud. Magsigig kahoy-kahoy. Mga ito may dari sud. Sa lamang gigamit ag ilang kaniba. Super kalan. Guys. Para man po'y 200 ag tubil, madadara pod. Da. Kusinero of the night. Ang hinalang ko sa manok nga nasikmoy. Kabihag mi guys. Itari. At sa katong niingon nga ganahan sila sa among saga nga ingani muron. Mawala man din ay among nasaga kay nahanang saga kay rong malulamdag pod lagi in taon. Kay bongit-ngit lagi dari. A few moments later. Nja guys. Luto na jud siya.
Pita luto na jud siya guys. Tilawan na pud naron nagan sila mi dani gabi pasar ay jang adobo. Bawg karon kapasar ba kani jang sinunuban nga among sinikmoy nga manok. Butan man pud guys kay si Jambos naman po yung voluntaryo ingag si Jemo luto. Kay butan man lagi kuno ning mga undoy. Balang kay unduyag butan ba ni? Diya guys, manihapon na tanin jo guys. Daga mo sa dandia. Sino na bang manok? Diya, salin ganang mo to katong lawoy o katong among isda nga deras ang adlaw. Tapos din nabilin. Daman manihapon na tanin jo guys. Unsa may jo mga sudan karon hinatpanta nga nakakaon mo og tarong. Kay mo ra ba na importante panihapon kaaban sa pamilya. A few moments later. Mo great day kog happy birthday ni Ate Janet Jamo Indajon nga nasa Canada ron. Hi te, happy birthday, happy birthday. Inautpunta nga tagaan ka og daghang grasya og kabas kog kanunay sa panglawas. Inautpunta nga mao kinagpanahon te para magkita-kita na ta. Enjoy sa imong adlaw nga natawhan. Salamat sa imong kanunay pag-message na ho, kanunay pagtimbaya sa hang vlog te. Amping mo kanunay diha te. Sabi na kay namo sa laing nasod. Yo, okay. Shout out dai ko ni Ma'am Monica Yugster watching from Switzerland. Ako'y bagong kon guys, viewers. Ma'am, salamat ka sa imong pagtimbaya sang channel. Amping mo diha sa Switzerland. Out pug ko ni Ma'am Ate Salvi Aranas. Te, salamat kanunay sa imong pagtimbaya sang channel ug sa imong suporta. I love you te. Amping diha te. Shout out pug ko ni Ma'am Bitas. Ma'am, salamat ka sa pagtimbaya sang channel. Hinatpanta nga naamo kanunay sa kabaskog sa panglawas diha ug asa man murong dapita sa kalibutan. Amping pud mo kanunay ma'am. Shout out pug ko ni Sis Bernadette Beltran nga naa sa Taiwan. Hi sis, amping kanunay diha sis. Salamat sa imong kanunay nga pag-suporta ug pagtimbaya sang channel ni Ate Pil nga naa sa Italy. Te, salamat kanunay te sa imong kanunay pagtimbaya sang channel ug sa imong kanunay nga pag-update. Amping pud kanunay diha ni Ate Sherry Olrek. Hi ate, salamat ka sa imong kanunay pagtimbaya sang channel. Amping pud kanunay diha te ni shout out po ko ni Kuya Proctuso Humamel, taga lumad siyang taga Cortes Bohol pero nas daron sa Canada. Hi kuya, amping kanunay diha ya sa imong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Og ni Sir nga naa sa Saudi Arabia ni Sir Ferdinand. Hi sir, salamat kayo sa imong suporta ug sa kanunay sa pagtimbaya sang channel. Amping pud kanunay diha sir. Hinatpunta nga magkita-kita tapuhon. Shout out po ko ni Ma'am Ili Porlares. Kaliwat si Jag taga Maribuhok ug taga Cortes Bohol. Nga naaron si sa Amerika. Hi ma'am, salamat kaadyo ma'am sa imong kanunay pagtimbaya sang channel ug sa imong suporta. Hinatpad nga tagaan mo kanunay kabaskog sa panglawas diha sa laing nasod. Out po ko ni Ma'am Rowena Reynolds. Hi ma'am, kay ba ko nga bag-o ka dani sang channel. Salamat sa pagtimbaya o sa kay salamat sa imong pagtimbaya kay nakabantay ka sa akong channel. Nakakita ka sang vlog bisag ingatora. Salamat ka adyo ma'am. Diya sa imong giingon nga sa to imong comment. Murag wa pa ta kay ba ma'am lisod. Lisod ag ginuray magbuot og unsa jud. Og parte sa imong giingon katong ni support ba na sila si Proramig si Terry. Karang panahon na ma'am lisod pud sila, mangdi pud pwede og ako may lang i-priority og ako ilang i-priority. Salamat kadyo ma'am sa pagtimbaya kanunay sang channel. Pero kaluoy sa Ginoo naman po'y mga malumang kasing-kasing nga nasa lain-laing nasod ug nasa lain-laing lugar sa atong Pilipinas nga ning sabot sang sitwasyon ug ning share pod sa ilang mga grasya. Kay ba ko nga madyo Ginoo kay nangitag yapon sa paagi bisag ladyo ko sang pamilya da lisod pod sila. Nagyapoy mga tawo nga gipadani ja para na. Palig po kog daw sa padyag ni Jilia Bernardo guys. Aha na si Jang ijaan sa kay gagawan.
Hilig man kuno siya kanta-kanta kay madyo po ni siya tingog palihog lamang kog duaw guys siyang pajag karong makakuan pud mo sa iyang mga kanta-kanta nga madyo po siya tingog. Jilia Bernardo, palihog lamang ko guys. Daghang salamat guys. Daghan kaadong salamat sang mga malumong kasing-kasing nga mga kamauning abri sa ilang mga daghan para laman jud nga matiyop ko darin dya guys. Mo na ni tiwas na ni nila og butang dani kay damay ning ingon nga kadugangan kay jawat kuno nga di kadyo init. Dya mao na ni guys. Tiwas na nila ron og bungbong dani bisag pila ra kapatong. Kay arong di kadyo init kay na may sin. Salamat kadyo nimo ma'am pati sa imong sponsor nga imong giingon nga Arcuba. Dya guys naglaba day ko ron. Mao ni ang nilabhan. Dya dapay wa masagbay. Di isa ka drum. Dya guys pasensya sa jud ko ninyo nga wa po kanunay maka-upload kay na busy pud ko ari. Dya nagang labunon wa pa mahayhay guban hayhay na kay di man pud sila dalin nagtios pud sila asintada para sa wala ka pa to nga bungbong arong di kuno kadyo init kay naisin. Salamat kadyo ninyong tanan guys labi na sa kamong tanan nga nay malumong kasing-kasing kanon nagtimbaya sang vlog. Hapit na jud guys gamay na laman jud utong hapit na jud. Mahuman na jud. Agkuwang na kanina lamang May tubig dito ha. fluring na laman og Inom ka? kurinti. Malamig? Dya. Inom ka lang malamig? Hapit na po ko mga kitag trabaho guys kay nanapiningan na nga mao lagi mo sad kog trabaho matiop na ri ari makabayad ko sa mga utang. Dya guys kita mo danas ka nang naiyang mga buwak guys na ang ibutang sa sud kay grabe namang initas gawas anza piot na pod na Malamig siya no? da pasensya na mo guys kaso sang background nga ra pang gubuta kay nga ni dining wa pa man dyan na plastar og tarong maplastara lagi nagtarong puhon-puhon. Love you ninyong tanan guys amping mo kanunay gasaman mong napita ron da natonta nga namo kanunay sa kalagsik sa mga panglawas anda amping pa din yung mga lawas guys da kaon dun sa saktong oras kay mo dyan na importante lawas dun may puhunan. Tama to guys. See you again on my next vlog. Basig di po. Sunod adlaw na po ko maka-upload. Kaya mo lagi ng sitwasyon lubat na. Wanang sabtas alam ako ninyo ron guys. God bless you all. Amping dubli kay tungod sa panahon karon nga napadud ning COVID. Ulit ang pangalan mo.